Straight to the Now, point. sa dili pa tama to sa unahan, may gala ni amay lalaki nga hubog nag-wild tungod sa silos. Nasikop ni kapulisan ron. Ano ba po sa mayang gisilusan mga higala? Ato sa paminawon ang report o ba ni kasamang Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP. RMN Report. Sa Radyo Man Attorney Rufila live takaron din sa Carbon Police Station kay tungod sa tumang kahubog nag-wild kining 33 anyos nga lalaki ug giingong misukol pa sa mga niresponding mga pulis sa may bagsakan barangay Ermita Dakbayan sa Subo niadtong usang adlaw ang suspitsado giila nga si Jessie 33 anyos taga Sitio Lourdes barangay Pugon Pardo ning Dakbayan sa Subo base sa investigasyon sa Carbon Police Station dunay nanawag kanila nga concerned citizen napahibaw nga dunay usa ka lalaki nga puwerteng hubuga ug nag-wild kini sa maong dapit daling nirespondi ang mga kapulisan ug sa ilang pag-abot gibadlong nila kini diin gisuwayan nila og gunit ang kamot apan matud pa gitukmod sa maong suspitsado ang pulis nasayran nga matud sa usa sa mga miresponding pulis nga nag-wild ang suspitsado tungod sa tumang pangabubuho og selos sa iyang hinigugma kay tungod matud pa gaduda kini nga naa nilain ang iyahang hinigugma. Attorney Rufil maong nag-wild siya atong higayuna sigon sa mga nakasaksi nga nag-uban pa man diay ni og inom ang kaning suspitsado ug ang iyahang uyab apan sa dihang nahubog na nikalit lang og liso ang panghunahuna Attorney Rufil og nag-wild nga gidudahan na niyag maayo ang iyahang hinigugma nga naa lagi kuno nilain. Sa pagkakaroon Attorney Rufil gibalhin na ni ang mga suspitsado sa Cebu City Police Office og kasong kalapasan sa alarm scandals o kalapasan sa Article 151 sa Revised Penal Code kung disobedience ang atubangon ni ini. So far, Attorney Rufil, mauna itong nakuha ang kasayuran din sa may Carbon Police Station. Kauban ako sa tong RMN Patrol atong Speed Pilot Radyoman Joseph Stihano. Ako ang inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP. Tatak, RMN. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.